Unsa man ni si Sindoy natulog man di ay? Doy, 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 pagmata kay magsat ta. Unsa man ni si Sindoy oy? Tulog man gihapon? Hala, patay na manggoro ni. Ako aning hagiton si Sindoy be. Ako aning i-challenge. Nah, maron! Magsat may tuba ron. Tulog manggahapon ning tawhanan ni. Basig patay na ni. Doy, bangon na ba? Tanawa o, galaway pa jud. Kuoto na to itlog be. Ayo! Unsa man na? Ngano man ang itlog? Gago! Unsa man buna? Ha? Ginagawa mo. Ano manguot mo kag itlog? Ha? Yati ka, bukluya ka. Ngano manguot man kag itlog? Unsa man kaning magkutit tagtuba kay gikuot man nimo kong itlog? Ha? Unsa naman na miutog na hinuon? Nah! Maron! Unsa na ni? Unsa man kadoy, ganin na ra ko pinukaw nimo. Kung wala gihikot ang itlog, dili ka mata. Unsa man day sige pamukaw day nimo buknoy? Ganina ra man ka sige pamukaw sa kuha. Nagingon pa ta kadaan nga kuan. Mamukaw day ka wala na lang ta ko matulog. Ha? Unsa man day tuyo nimo sa kuha di ay? Ha? Magsat gani tagtuba no, dugay pud kay ka mamata. Aw di ay? Magsyat tagtuba. Nag-ingon ta kadaan nga magsyat tagtuba kay aron dili ko matulog. Karon asa maron ang tuba? Nagpalit na day ka kay magsyat man kahata. Asa naman ron? Asa ni magibutan? Dili. Magsyat na magkahata! Nah! Maron! Wala pa oy, magpalit pa gani ta. Yati ani mo eh. Yati ka naman siguro ko nimo. Nga magsyat-syata. Asa man ron to ba? Wala di ay? Na, binuang naman ang style ni mo eh. Wala na lang takag puka-puka sa kuha. Binuangan naman day ko nimo. Sana all. Ngita pa di tagtubaan eh. So, paano na ito pag siyat-siyata na ron nga. Hapon na, napabaka ero ito ba? Kapalit pa ka karon. May lagnaa pa unta. Tara na doy, unsa pa man atong dugayan? Paghuwat ragod buknoy. Kabalo kang gikapoy ta. Gutom pa jud. Wala pa baya kay paniud to ha? May kay ikaw nakakaon na ka. Nah! Maron! Mukhaon siya ko. Okay. Nah. Mapas mo taan ang way hinungdan nga. Una-una na inuman ng tuba nga way kaon. Di ka pug ko, si ate na lang atong sugoon. Nah! May musugot to. Papaliton og tuba.